Mga chicks, namayot, mga kwarta mga Takong hatag ba? Average 1.5. Sa chicks, sila may makwartahan. Depende kung magkasinabot. Yo mga katropa, naagapon ta diri sa Barangay Santo Niño, diri sa Evergreen Street, diri sa relocation sa Maymintal. Mga katropa, mangutana ta diri sa ato ang mga loads na to diri kung unsa ilang pilion, mamayutay o mang chicks. So, let's go. Pangalan? Sabalya. Dyan, Lester. Kasi pangalan? Lester. Tik 13. Kung papilion ka, mamayot o mang chicks? Mas piliyon dyan, chicks. Niingon si tatay nga sige mo daw kag pamayot diri sa relocation. Wala. Panagsara na. Kung mamayot ka, pila kay budget ka? Pindi na hatag. May bayot. Pero musugot ka. Sugot ang dako. Pila ka kung musugot ka? Average 1.5. Pilion mo mang chicks pero pwede po ka mamayot. Kan na. Kano sa ka last nga nakapamayot? Ngayong bulan. O say imong gipamayot idara na o Mga 30. kanang laki og naong o kanang murag babae og naong? Babae ay. Dili ka ganatong bayot nga murag laki og naong. Dili ay. Kay marara ipatos sa sarili. Pangalan? JJ Kachero. Mamayot o mang chicks? Namayot, mga kwarta mga Mang chicks di ay. Dili ko na may kwarta. Nakay-uyab ka ron wala? Wala. Kano sa ka last nga nakapamayot? Gapon. Gapon? Pila yung budget? 500. Asa ka gidala? Sa ilang kwarto. Ilang kwarto? O sa may ganaan mo nga bayot? Kanang bayot nga murag babae og naong o bayot nga murag laki og naong? Ang mga babae. Dili ka ganatong murag laki? Nilay, actor egg daw. Sig, kulataon ko. So sa mensahe nimo sa mga mamayutay man jud ka, unsa mensahe nimo sa unsa mensahe nimo sa mga bayot nga nagtan-aw karon? Ay mo pangatag 150. Mahal lang oten ron. Gilo. Mamayot o mang chicks? Mga chicks. Mamayot di ay. Pass lang. Nakatry na ka nakapamayot ka? Wala. Yung mga kauban na namayot man na sila, ikaw adi kag pamayot? Wala. John Paul, Pila edad mo John Paul? 19. Na ba kayo uyab wala? Sukad-sukad o ba ka try uyab? Katry na. Asa naman siya karon? Wala, bulag na. Ngano nagbulag man mo? Mama future. Kinsa nagbinuang siya ikaw? Siya, nagkuhan siya glain. Sakitan mo kung makipagrelasyon siya ag babae? Dili mo. Kadagan naman laki. Unsa mensahe nimo siya? Sana masaya siya sa lain. Kung papiliun ti ka, asa mas nindot gud buhaton? Mamayot o mang chicks? Mamayot kay makakwarta man sila. Tapos sa chicks, sila may makwartahan. Mas okay gud nga mamayot. Oo. Kung manglaki ka, pila may budget nimo sila? Wala, Diyos ko. Kinahanglan bang hatagag budget ang laki kung ano? Depende. Depende po na sa relasyon kung muhatag ka or dili sa inyong sabot. Kinahanglan ba involve ang kwarta sa relasyon ninyo? Dili. Ang importante dyan na maghigugmaay. Unsa mensahe nimo sa mga lalaki nga kwarta ra giapas ninyo? Matawag ka ba? Unsa pangalan? Kulot lawaan, Rara. Kulot ba tanan? Dili, tanan. Mamayot o mang chicks? Panchicks na lang. Nakay uyab wala? Wala. So mang chicks na lang. Nakatry na kag pamayot? Nakatry na. Pila budget nimo pagpamayot nimo? Sa kalibo. Asa ka gidala? Darara, mental. Lasa tapitas mental. Pinsan. Mayat na ba ang First time. Gipit ko. Pambayad ba? So karon andam pa ka nga mamayot pag-usap. Dili na po. Wala na mo ibero nun. Kung nakiutang mamayot na pag-usap. Karon pila budget kung mamayot kag-usap? Depende. Mura bag laki og naong o kanang murag babae og naong? Dito na lang sa mga laki yun. Huwag na boss eh. Parta kong hatag ba? Mga 2,000 boss. Ano boss? So gusto ko mo murag laki og naong. Itong reactor kay ba? Aktor para dili ka malata nga namayot ka. Sabintihan na ninyo kung mayot. James Aaron, 23. Anak kayo uyab wala? Wa lagi. Trabaho sa ta. Nakapamayot na ka? Wa lagi. Papilion ka mamayot o mang chicks? Mang chicks na siguro. Nga ganong ganahan magkag mang chicks mamayot di ay. Ayun ang bayot kay delikado na. Nakatry na ka nga makapamayot ka? Wala ka pod. Masunugan? Ayaw pod. Nakapamayot na ka sa una. Wala gyud. Sukat-sukat wala. Ingon nila gastos daw ang uyab-uyab kaysa mamayot. Kaysa mamayot makakwarta daw ka. Gisa may nag Ingon nila nating interview na ko. Unsay mensahe nimo sa mga mamayutay? Ay padayon lang na samtang mga kwarta mo. Sakto ba nang giingon nila nga kung way kwarta mamayot na lang? Sakto gyud na sa katong way mga kwarta. Pero katong way mga kwarta, pwede ra gud dili gud. Kung naibayot si mo, magka-interest si mo, tagaan kag budget nga. Pila gusto nimong budget? Depende kung magkasinabot. Mamayutay gud ka. Oh, hi! Na ako diri karon sa Kuan, Kaplodi. Shout out sa akong mga friend sa Manila kay Ma'am Janet,
bestie na ako sa Mati Davao Oriental kay Bestie Jonah. Hi, hello, how are you? Klase-klase nga mga reaksyon nga inyohang nadungog, nakita ninyo mga katropa sa tuang video. Pwede mo comment kung papilion ka mamayutay o mang chicks. Nainipili nga mang chicks na lang sila. Nainipili nga mamayutay na lang sila kay mas makakwarta man sila. Kamo diya mga katropa, unsa inyong mga reaksyon diya pwede mo comment sa tuang video. At ang inapod sunod kung asa na po mapadpad. Ako si Papa Rocky. Dagasalamat and bye! Nakakainis ang ganitong buhay.